Ka-journey, kabantay ba mo? Kung adunay global conflict, halos pirmi na ang United States sa istorya. What's up, ka-journey? Usahay, makapangutan nata nganong halos tanan major conflict sa kalibutan, involved yun ang United States. Para masabtan nato ni, kinahanglan nato balikan ang history. Pagkahuman sa World War II, daghan kayong nasod ang naguba, ang ilang economics, ang mga syudad nila nangaguba, o daghang governments nga huyang pa. Dito misaka ang influence sa United States tungod sa ilang kusog nga economy o military power. Sila ang nahimong usa sa mga major leaders sa global system. Ang ilang role kasagaran mauni, protect allies, maintain global trade routes, o help stabilize the international order. Usahay tungod pod kay ilang responsibility sa system nga ilang gitabangan pagtukod. Ka-journey, na ako'y realization ani. Sa kalibutan, sama po sa atong kinabuhi. Kung ikaw ang adunay power, influence o responsibility, dili ka makalikay nga maapil sa mga problema sa system. Leadership always comes with pressure. O parehas po sa personal life. Kung ikaw ang leader sa pamilya, negosyo o community, ikaw po ang mo step up kung adunay crisis. So next time makadungog ta og global conflict, dili lang nato tan-awon ang headlines. Sabton po nato ang bigger picture sa global system. Kay kung masabtan nato ang kalibutan, mas makasabot po ta sa atong future. Ka-journey, curious ko sa inyong hunahuna. Sa inyong opinion, unsa kaha ang mahimong kalibutan kung wala ang United States sa global system? Comment your thoughts below. Padayon ta, ka-journey. Kay sa sunod nga episode, ato nang istoryahan ang episode 8 nganong connected ang kalibutan. Push yourself. Ug ayaw kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon ta.